اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang barakatan rektan Allah lang nang gaya bulan Ramadan. Pangnintanong ko Allah, mapadtanong kumi po sa pakatimpos. Miraw tanong po si Laylatul Qadar. Maparulitan so balas so panambayang ko Laylatul Qadar. Pangnintanong si ko Allah, madam na madagal pa na Ramadan na miraw tanong ro na palay din mapiyagin o tanong. Ako makapagamal tanong sa mga pipi ay kasyuatok tanong Allah Rabbul Alamin. Oreno to itaras tanong mga oripno Allah ngato di tanong kan discuss ako kaya pakakampet ako kapag intaw Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa ako kagainan na may discuss tanong ngato kaya pakauno taon no Abu Talib si isa siyang na may nang kaorahib. Pero yang ko Abu Talib giisu ke Nabi misusurat si ko Taurat tapos Injil. Amiyaw ma din surat sa kapataling manin na dingap terus na siya. Kamadakla Yahudisan na kangudang panayawata na kapakaya buno nira. Wala na ito mga bangsa, minamialoy tanong panangatua kaya pamagunong yan sa kambing. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na ayakabasa niya natin na maba'asallahu nabiyan illa ra'al ghanama. Dad na inasiyuk wala nabi inon tabuna miya kapamagunong sa kambing. Mialoy tanong nga ito hikmaw na mialoy mga ulama. Patrining no Allah ko kapanang gwiti ko mga taong bida-bida itindig. Bida-bida itabiat. At nakatuan ka ataw marga na ipindulo na. Sa lagi dudi ikindulo na ako kambing. Nahigiramang buwas sunabi na miya training na masabar. Sa lagi dukap kasabaran yan si ko estilo makambing. Nagyanan mga bangsa miya mga urip no lapituro o mga sahab awa anta ya Rasulullah. Tiyan na naam. Apiasa ka na miya training ako mamagunong sa kambing. Kunto araha ala kararita li ahli Makkah. Mana niya na di ako tigyan na magunong sa kambing. Na yaso kaya kan na pipira ladbad na dirham mo di na dinar. Si ko mga tao si sa Makkah. Nagyanan na so Rasul sallallahu alaihi wasallam na etano kudwa. Si ko kasbur rizq. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na mikuyagan. Na imam pa to terka amangoda na kuyagan. Di nga sa sanay suloks ka. Lagi na inirat ka sa 20 edad, labi 20 edad. Na madakal na opportunity akatuan ka agalbok ka. Aka pa kaya akakuan ka sa kwarta. Kenapa ayah buat sina anak ka, nasa busay daw gar kaya bingka, sa busay daya wagar kaya mingka. Aka pa kaya adna oras sa kaya kakiran mangni. Na ana oras sa kalipat ang kairan dumawag. Na ana oras sa kinang-kinanglan ka o to kabaya ka. Naigiraad na matitimo ka, padsakawyagan ka, padsagalbok ka, hindi nga din kailangan sumbalaloks ka. Madaklamang da mga bangsa miya, mga oripno Allah, ayapan na papakabagay kinain na busya maya. Madakal pa na mga da arar sa idaw. Na pinakamapya oripno Allah, mga da nagyangan na mata o kuyagan. Barat na pamangdaw kasi ko mga madrasa, pamangdaw kasi sa mga turil, mga shooter. O di na, diyangan na dama ka pa mga di na kapakaya diindagang, adna layo kaya na diindagang na miya kapang pa dun. Adam man na di mamasada, di mamasayro sa mga payong-payong, marambarang apki ko sa kawayagan. Naya importante na iman to na maudakapan na umusubang nga kesa na iya sumiyati mo ka na yung kay pangaroma na di miya kaawida ka lumbalalos ka. Yan ang mga bangsa miya mga urip no Allah.
Miya kaswako yaga. Na lomi ang kapadon sa dalma Makkah. Aso Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakasa sa rega na patis. Namiyan ko Khadijah. Na did makalalakay. Kagi so Khadijah na paki tambangian o di na paki dagang yang ko mga tao so tamok yan. Nagira ko na ika-10 baad, ika-8 baad, media ay pamagay niya nung kalabas iko mindagang. Ado man na may ito arkano, dipindi sa kabaya o Khadijah. Nagunian man nagangay asadiqul amina pati sa kasarigan, natigyan na sunguin niyo. Kaya sunguan sa Rasul sallallahu alaihi wasallam natigyan na dagagan kasota mo ka. Kasada sa laban na takap. Yang ay mga tawa di ram pakindagan sa tamo kiran na waya ipamugay ra mo mindagangon na changi po na takap na kanduan. Napiyak yun utan niya kumaysara. Amangod na niya. Naibu ito misyon kumaysara na tiyan na pagilya ka ang ito na itabiat yan. Kanakan maylay. Namadaklam niya panutul rumabang sabi niya mga khilaf. Yang ato kapayong irono gabon. Yang ato mapipia-pia ginawa niya na ay pinaka mapia pagaluin tanong mabang sa amin. Yang ato kaya pakatuna. O rahib Abu Sumaysar. Nepeter o rahib si ko Maysara natin na dead na miyon to siya nga na kayo ay nuntudan ang nga na padaka amit tigurabong ang nga na kayo inuntabu na nabi. Nagyatigin na napadaka iskorta na ka. Sayakunu nabiya hadihil umma. Skanya ni nabi asyugu Allah. Sugunu Allah ko oriano isa sisa nga mga umma. Allahu Akbar. Naliro pa na nga tuwa, igira di indagang sa Rasul sallallahu alaihi wasallam, nasabab ko kata itiyan, nasabab ko ka inuntula yan na pagkapuno-puno ataw, na api anda mamatad, mamarada na pagkapuno-puno ataw, na adno tuwa, kanaba pemasa sopsyungon, kasar bo may lainnya. Na api aso di pemasa na pemasa, kasar bo may bitiar ini. Babarakat, ludun so baraka. So kaya pa ko mau may sara na di kayo po sa tutuloy. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na gitu so ayat ide dia na 25. So tiga na kiaso sukudan. Adi ka po sa tutulo Maysara. Dia na pemli na tiyan sa Muhammad. Apati is inuntula. Adad na miya sipat takno na may tubo ini kerata ginawa ini kararang itakno o tendeo dia mika prehla. Kiaso kami sa sang. Agunian nung pamanutula ang ito lang na miya simayan. Agunian nung tulog na ito miya tiruno rahib. Suko sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kebaluyan nabi sa nga umma na niya kapulano sa Khadijah. Niya kapulano sa idulo niya nung naginaw niya. Nagyangan ng mga bangsa miya ba iyap kabayan niya sa mama na kapakaya idulo niya naginaw niya. Sunatanan. Dulon nagka-ginawang kako ba mama kebabayan ako. Wait na nga sipat. May kubakan niya diterima kadikanian mainang ka malaapa ka isgan sa ginawa niya na didit. Abakat ka pasubo. Okay, da so Khadijah na yan, siwa yan na sumiyong ko ng visa. Ginawa ini. Na ini dulon niya ko ng visa. Tingnan na ka pa kay dulon ka ko Muhammad, pangaruma ko niya. Nagyanan mang buisuan ka ba yung pamakuad na kababayan ka, kababayan ka na parati. Abangan sa ulubaan na kagwapo niyan. Kalayan ni tamok, kabrait yan, kapurayan ni bangsa, kamata di ka niyan tirimaan. O pamakuad kababayan ka sa nga na datu. So parati yan niya, nagusil mo yan. Kapag na idulon ko na ginong ka. Kapakaya 90% na tarima man yan. Kagi malay paratin. Okay, na upama ko kagiya guwapo, ako kagiya malay itamo kadid. Di nga undulun. Kapasubo ka. Allahu Akbar. Asam yung sunafisa ko Rasul. Napitiro ero na ako to kabay o Khadijah.
Ami kayo sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sabab yan na makaungwa sa Nabi. Di niya nga bayao bab kapasubo sa lakaw. Na ikadua na so Khadijah na matay. Apiapan mala idadadis kaniya na apiapan may abalo ugaid nakagiyamatay. Abilan tadi nakanabad na iya arapon Rasul na sutabok yan. Ay arap yan na subangsa niyan kaupamak umbabawata o na mga pipebangsa. Ay arap yanon, nasukalantas yan ni pamikiran, ay arap yanon, nagyang otuwa, matitimo yan ang oto'y pumili kubay. Nagyang otuwa, katay diyan, kalainita mo, kapian ini parangay, Allahu Akbar. Kung subakaw pakatun, api mauna sa itededis ka. Allahu Akbar. Nagyanan mabangsa, miya mahurip no Allah, so kiyan garo Rasul na miya kayo nun, na ini pangakap, o Hamza. Aba pa yan. Agito bang ilayo kaya ng mga bapa yang aming isuso yan pa. O isa kaya panutulaw. Na kaya weng sira. May katapi sira. Yan ang mabang sa amin pagampagan niya kaya pangapangaro mo Rasul sallallahu alaihi wasallam ay minimban na yan na so Khadijah. Binto Khuwailid na pad ko mga alaitamok si isa Makkah. As kaniyan so dad na katuon na bai at pagkalawanon malaita mo si isa Makkah. Oriano tumabang sa miya mga oripnola nagyutod mo na oras so kaya pa ka kaya pikira o mga tao si isa Makkah kumbalay ni Rana Kaaba sabab sa kabinasa. Nagyang ito kapang pedunong Rasul sallallahu alaihi wasallam gusto ka hukuman niya nun nagyutoy ay mapita tanuron insyaallah wanto na apmani ke ispatan nakataglan ng Rasul nakapasang ng Rasul sallallahu alaihi wasallam balasan tanong Allah sama daklama pia di tanong mapakatas ang video tanong kagita margnay pagsinta ikadua na mukal na penso madakligal po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.